Bisan unsa pa man atong estado sa kinabuhi, mas single ka, maminyo man ka, or consecrated man ka, aduna kitay basic nga duty o buluhaton. Ug mao kini ang paghigugma sa atong Dios sa tibuok natong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Ug paghigugma sa atong isig katawo sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. So be perfect, just as your Heavenly Father is perfect. Ave Maria. Maayong adlaw, mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Ako si Sister Deborah Andales sa World Apostolate of Fatima. Ug ania na pud kita sa inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Ang ebanghelyo karong adlaw, nagsaysay nga si Jesus nagtudlo kanato sa paghigugma sa atong mga kaaway. Ug iampo kadtong mga naglutos kanato aron kita mamahimong mga anak sa atong langitnong Amahan. Paghigugma sa kaaway. Sayon o lisod. Atong hinumduman nga si Jesus nag-ingon usab, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven." To love our enemies is the will of God. Kabubuton kini sa Ginoo. Ug para kita makasulod sa gingharian sa langit, angay lang gayod nga tumano nato ang iyang mga kabubuton para ta mahingpit o mahimong perfect sama nga ang Ginoo hingpit o perfect. The question is, how do we know the will of God for our lives? Mas sayon kung kahibaw ta, unsa ang mga klase sa kabubuton sa Ginoo, aron mas sayon kini nato tumanon. First is the will of God according to knowledge. Nalangkob ini ang 10 Commandments, the 6 Commandments of the Church, and the duties of our state of life. Second is the will of God according to consent. Diin nalangkob niini ang positive will of God o permissive will of God. Arita mo focus sa duties of our state of life. Lahi-lahi og duties o buluhaton sa matag estado sa kinabuhi or state of life. Aduna kini upat ka klase. Una, single, katuning mga tawo nga dili paminyo. Ikaduha, married, katuning mga minyo na nga nakadawat sa sakramento sa kaminyoon sa simbahan. Ikatulo, consecrated. Mauni ang mga pari, mga madre, ug katong mga ulay nga gitugyan na ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Bisan unsa pa man atong estado sa kinabuhi, mas single ka, maminyo man ka, or consecrated man ka, aduna kitay basic nga duty o buluhaton. Ug mao kini ang paghigugma sa atong Dios sa tibuok natong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Ug paghigugma sa atong isig katawo sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Mao kini ang pinakalabing dako ug labaw nga sugo sa Dios. Niining panahon sa Kwaresma, ato untang pamalandungan ang kadako sa gugma sa Dios nganhi kanato. Pinaagi sa kanunay nga paghinumdum sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo diha sa pagtuman sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton. Matod sa atong lahi-lahi nga estado sa kinabuhi. Kay usa kini sa pamaagi para atong mabaton ang gingharian sa langit.